Patay ang usa ka negosante og isda human kini gipusil sa wa pa mailing suspect sa General Santos City. Kabanay sa biktima na nawagan og hustisya. Nakaalerto si Efren Mamak. Dead on the spot ang 50 anyos nga lalaki human kini gipusil patay sa wala pa mailing mga suspect sa Intake Bridge Diversion Road sa Barangay Apopong, General Santos City pasado alas 4:30 sa kadlawon adlawng Martes. Ang biktima nakaangkon og duha ka igo sa bala sa pusil sa kiliran. Sumala sa kapulisan, gikan sa iyang balay sa Barangay Mabuhay, padulong unta sa fishport ang biktima sakay sa iyang motorsiklo aron mangumpra og isda. Pagabot sa crime scene, kalit kining gipusil sa mga suspect nga sakay sa duha ka motorsiklo kinsa gilayong misibat. Sumala sa kabanay sa biktima, wala sila nahibaw-an nga dunay kaaway ang biktima. Busa, hustisya ang ilang panawagan. Wala po ko'y nadunggan na siya kaaway. Kalit lang sir eh. Wala mi nag-expect na yung anak. Siya ba yung breadwinner sa mga sir? Matod sa kapulisan, posibleng pagpang-hold up o personal grudge ang motibo sa krimen. We're still trying to determine ang pinaka-exact talaga na motive, sir. Pero may mga tinitingnan tayong anggulo na baka ito'y isang hold up or baka personal grudge, sir. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.